Hello everyone! For today's video, mag-harvest ta og mani pero before ana, baklay sa mi padulong didto sa lugar kung asa mi mangibot og mani. As what you see, Charles, naka-English. Bitaw oy, kauban ako kung duha ka batos og ako ang mother-in-law. Kay distansya man jud siya gamay, kailangan jud nga magbaklay pa jud ta. Alang man og maglupad no. Bitaw oy, lahira jud ang init karon do. Kay bisan bitaw alas 8 pa, init na jud kayo, sakit na kay sa panit. Kay naabot naman ta diri sa area kung asa tamang harvest og mani. Awon sa pay dugayan, ato na nang sugdan oy, kay luag-luag ra ba niya ato ang pang-ingtan karon. Inanaon ra pag-ibot sa mga mani. Akaya ra mag-ibot ang mga mani. Pero diri sadta ka surrender sa kainit. Kay bisag alas 8 palagi gani, init na kaayo. Sakit na kay sa panit. O ay hara din ko nakahuna-huna. Nga may pang nagdala di kog jacket. Mao jud dagi nang giingon nga naa sa ulahi ang pagsisisi. Aw lisod man sad og mag-una no. Bitaw oy, banat ta dirig pangibot og mani kay na samtang init pa. Og samtang makaya pa jud. Makaya pang kainit ba? Bitaw oy, loud and clear naman kay ako ang pag voice over karon oy. Ang sound naman naman tay mga background rin mga saba kay diring dapita na unsa ba day ni ay. Bitaw padayon ta sa atong gibati ron nga mang harvest og mani. Aron natay ma-harvest karong adlaw. Bitaw lami kay ning mani oy basta tutuon. Samot na og himon og peanut og samot na pud himon og peanut butter. Lami jud kaayo. Mao na magbana tag harvest og mani oy. May na lang naatay lutuon peanut kay hiligra ba ang mga batos mukaon og peanut aw kugi jud pangibot ang inahan ani. May na lang na ay maluto ug ang uban dayon itanom na po dayon. Anak man na para sunod na po'y harbison. Sa pagkakaroon mang harvest sa jud tagbani. Banat jud dira day kay na init kaayo. May gani kay humok rang mani. Pero naadyoy part jud nga gahi jud. Manakit atong bukton. Pero laban Japon para naatay ma-harvest. Ana man jud na basta mang-harvest aw dapat magkugi. Basta inahan na ta og naapod tay bata. Aw di jud na malikayan na imo apas. Apil-apil dayon mura basag kabalo. Bitao pero padayon Japon tag-harvest dire kay na para dili ta maabtan og udto. Kay luag pa jud kayo atong harbisonon diring dapita. Laban dira day, laban inahan. O nanapoy bata nagpayong-payong mura ra bag-uhong nga nagbaklay. Matulin jud tagpangibot ani. Magsunod-sunod ra jud dayon ning bataan ni. Aw inana na jud na basta inahan. Pangitaon jud sa anak. Dayon tag-ibot oy gidaghan pa jud kaayo ning ibuton. Sunsun manggud gay ni nga pagkatanom mao na nga daghan jud. E wala pa man tay mani nga tinanom. Aw mang harvest jud ta sa lain nga mga tinanom. Bitaw sa igsuon din sa ko ang mother-in-law guys. Nagpatabang ra akong mother-in-law og pang-ibot kay gahi daw kuno. Aw tabangan nato oy ubanon din ang mga batos. Di ang resulta wa jud na human. Pero at least gamay na lang. Ugma na ni balikan. Kanara for today's video guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Ambeng. God bless.